Siyempre kung laag na gani ang istoryahon, sure gyud ng lakip ang food trip sa itinerary. Pero karong panahon na conscious ta sa atong panglawas, no? Labi na karong panahon sa pandemya. Sa Claveria, makita ang pipila ka mga kan-anan na swak gyud sa inyong tumong for a healthy lifestyle. O sa atong tilawan, ang mga lami na healthy pa ng mga pagkaon ug pampainit sa Jacko's Eat Right ug Coffee Lab sa Route 955 Claveria, Misamis Oriental. Let's go! Mag-food trip na ta! Sa pagpadayon sa atong laag sa Claveria, Misamis Oriental, Bisaya Food Trip na sad ang atong birada. Sugdan nato sa Eat Right. Ako si Jerry Burdas, ako ang owner sa Eat Right Claveria. Ang Eat Right, dili lamang usa ka ordinaryong pagkaunan. Sila adunay misyon. So Eat Right is basically ang restaurant namo. Gamay nga kananan na dinhi sa among farm, ang Tikala Natural Farm. Gitawag na mo siya Eat Right because we wanted as much as possible mahatag ang sakto nga pagkaon sa mga tao. So it's slow cook, we grow our own vegetables, tapos we also start developing other things gikan sa mga vegetables. The whole inspiration started with us doing an organic farm, mainly because my father-in-law, si Atty. Namukot sa Iligan, contracted cancer. So we wanted to produce food for him. So when he passed away, we started continuing na doing the vegetables, and then we started creating food na from the farm. Ug sila aduna po'y advokasya. So advocacy is basically we wanted to do organic food. We don't want a GMO, and we want people to get access to the most natural, nutritious, and delicious food that you're gonna get from Claveria. Sir Burdas, unsay naa sa inyong menu? So we wanted to be different. Gusto na mo ang amo mga customers can experience other food. So diffuse na mo ang Asian food with what we have in the garden. The best seller is ang among pizza ug among beef rendang, chicken satay, among salads ug ang breads. One thing that we're introducing is ito. It's kale kefir salad. It's our own kale. Tapos we put kefir in it, among kaugalingong carrots, a bit of nuts, and a lot of greens. Ug naapod sila gihimo alang sa mga bata. So have kani, it's milk kefir that we infuse fresh fruits para ganahan ng mga bata. So it's very healthy for you. Next up, ang Jayco's Stopover. Maayong adlaw, ako si Chick Vallejos, ang owner sa Jacko's Stopover. Welcome to Jacko's. Ang Jayco's nagsugod ng kaniadto sa simpleng pamainitan. Sa among pagsugod, we only have sikwati and coffee and mga Pinoy kakanin. Sama sa puto cheese, puto maya, suman, palitaw, kutsinta. Ug karon, Ang sikwati na mo, nagpabilin nga best seller sa amo ang mga gina-offer nga hot drinks. Napod mi sa pagkakaroon na fresh herb minty nga ginapangita sa amo ang mga customers. Dayon. Eventually, amo gidungagan na po do blue ternate nga amo na-surprise me kay ginapangita po dahil gyapon siya sa customers na karon. dili lang ang mga lamian na pamainit ang ilang ginaserve. Adto na po sila yung mga lain-lain pang mga pangmeryenda. Gapaningkamot mi nga hangtod karon magpabilin nga relevant, so every now and then ga-develop mi og bag-ong klase sa pagkaon. So lately ang pinaka-recent na mo nga ginahimo mao ang amo ang tuna pesto whole wheat sandwich ug ang amo ang Jack's burger. Kamulo pa namo paayo ang iyahang taste sa kani nga mga bago nga mga offering. Kung dili lang snacks ang imong gusto, pwede nimong sulayan ang usa sa ilang mga specialties. Ang isa sa ginaanhian sa mga tao dinhi sa Jacko's isang amo ang tinulang Bisayang manok. Nakunoy nakalahi sa iyahang lasa, busa nila ginabalik-balikan. Busog na ba mo? Wala pa tanahuman. Napatay usa nga atuan. Unsa pa ba ang best way na sakto na pahili sa atong mga perting lamian ng mga pagkaon kundi ang super special na kape? Tara, adtuan na nato ang Coffee Lab ni Miss Anatista Perez.
Good morning! Welcome sa Coffee Lab of Claveria. Actually, we are located here at inside the Don Narciso Cafe. Tanawa ang pamaagi sa ilang pagproseso sa imong gihinam-hinam na kape. Gikan sa pagpili sa mga dekalidad na mga beans, sa pagsanlag, sa paggaling, ania na. Kahumot. Voila! Ang puno sa gugma na pagpreparar sa kape sa Coffee Lab. Kumpleto kaayo ang food trip nato sa Claveria, no? Gikan sa hearty meal sa Eat Right, satisfying na merienda sa Jayco's, o sa espesyal gyud na kape sa Coffee Lab. Kani silang tanan, masubay lamang nimo sa Route 955 sa Claveria. Unsa pa imong giulat, magpakabusog na ta sa Claveria. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!